Gutay ning mga tawana eh. Sige rag lakaw-lakaw. Pag may ayunan rin sa shop, ako ra perminti mabilin. Lagot kayo, pingbayad ra bas, bayad ra mang customer. Kusog kayo mo dawat. Gamay ra kitag bahin. Suya, kini mga tawana eh, asa kap sila ng lakaw ba. Mahintag na tao sa shop ni William ug Jikoy ron eh. Kay murag daot gyud ning akong ball joint sa tarak-tarak ba. Ako ni paayo didto karon bi. Lagot kini nagpa-repair po diri po. Biskit ting lakaw na maron. Karon pa magpaayo. Sungog po ding. Na, kana po yung nagpa-repair oh. Imbis kay mo lakaw na ta maapit na ni mahuman eh. May magta boss na William boss. Man, lakaw ra ba boss? Jikoy, lakaw pod. Na kisa may mga hardware na bilin. Oh, suma ni mo boss kisa may nag ayo-ayo ra diri oh. Ikaw. Ah, aram na na, wala mo ayo ako mo ayo na. Pastilan ning bataan ni Kapilosopo. Pero lain pa yato. Asa ni sila nangadto? Kisa man si William o si Jikoy? Si William, si William, si William. Asa man na siya niadto day? Aw, si William. Ingon mo to siya sa kuha nga magkuha daw siya purpose daw. Ah, ni kuha na siya purpose day. Nya si Jikoy asa man? Aw, nagkuha pod. Klaro. Kanus-a man itong balik day? Kisa man si Jikoy, si William? Si William, si William. Ah, si William. Unyang hapon. Ah, unyang hapon. Nya si Jikoy? Aw, unyang hapon pod. Pastilan ni bataan ni. Mutana ko si William. Parehar gyapon ka Jikoy. Yang ano mong utana man ka kisa silang duha nga parehar man sila gyatuan. Di man gud boss kay si William kanina nanangid mong sa kuha gud og sayo. Ah, nanangid si William sa sayo. Nya si Jikoy? Aw, nanangid pod. Matay dong muragahi lagi guro ng kuto-kuto nimo ba pasingit naman imuha dong ibunal ko nang yabi sa imong ulo ron. Aw, ay pod pag ginawa na boss, init ra mo kay kagulo eh. Unsay tuyo diri mo diri day? Yabag ka shop biyan ni diri no, di ni ani ko diri kay payo ko niya akong sakyanan kinaguba. Aw, unsa man day guba nimo sakyanan boss? Ball joint ning kango na. Aw, kana ra man day guba na boss. Ay kabala ka kay mauli naman to ron. Ay muuli na to ron. Kinsa man si William o si Jikoy? Si William kay maayo kito ana. Oh, nya si Jikoy day. Aw, maayo pod. Lusok ka gid ni. Ani mo eh. Oh, paayo na. Kasi una maabot sila diri yaw. Way klaro kay istorya. Tawanan ni high blood magayo. Boss, kasi payo na William Jikoy.